Tara guys, tara guys. Markanding guys. Mga pugina ni guys, kay lamig kini siya kilawon. Nani diri daghan guys. Ning mga bato-bato guys, panak kay diri guys. Maglublog na guys. Sisi guys, oh, sisi guys. Dito pa to guys. Guys, tara guys. Isa. Usa guys, usa na. Tara ni diri guys, magkapok ra ni guys. Dua. Tulo. Guys, sikat-sikat. Bro, tako kayo guys. Murag bon po na. Gote. Guys. Nasad guys oh, yung mga kuha guys oh. Tara guys oh. Daghan kayo diri guys no. Oh. Daghan kayo. Guys, amo na nining lutoon ang sikat-sikat guys. Dira guys, taghaling na guys. Tanawa. Naglibog na guys kung unsaon paghaling guys. Kay way lang kay. Yara mga loads. Ato. Wait, pasalikod. To love you more bita process. Da! Grabe yun. Di, anak mo maisra nga. Bawal ko na ipang sunod ang mga plastic eh. Makadaot sa itong earth. Tama guys, naglalis na guys. Samar kita sa gugma. Ugban mo po. Da! Sama sa gugma. Dili dagkutan mo pa. Oh. Da. Piniton pala na ba di? Kailangan di ba lang piniton? Da. Na guys. Ang problema na sa damo guys kay ang lighter di na sa siga. Kilawon na lang tani eh. Kilawon na lang tani ang sikat-sikat. Guys. Sikat-sikat guys. Kilawon na lang yung damo guys. Guys. Saon na lang yung damo guys nga. Huwag dyan pong kasiga guys nga dako nang yung dagat guys. Pwede naman yung makilaw guys no? Lawon na guys. Asa unyara. Kahit guys ay di yun hindi siya madag kilaw guys. Iuli lang guys kung hindi mo siga guys. Guys, ato nila ilunod kay ni siga na. Di jud may makakilawan ni guys. Kagay eh. Oh, nampo. Utuwahir mo ka ni. Oo, wala yung yapag. Ato ning kwaon guys kay siga pa-awahira ni guys. Guys, manaman guys no. Mag sister fuel chata guys. Oo. Mag sister fuel. Wah. Mag-sister fuel data guys. Mag-sister fuel. Oh yeah. Oh yeah. Oh, hurot na sa popcorn sing baos jalebi guys. Ngati guys. Ikaw man na guys, magsiga na guys, mag-sister fuel juta na. So na sa nag-sister felder. Pabuto. Aso jud. Ba, patay na. Nagkaging na guys. Guys, manguha na ako kamong guys. What ako guys ha. Dato kayo niya mong Dato kini among brand. Dagat. Banakod. Ay. Banakot isle.
Tara guys, sa inyo guys, mga kamunggay niyo guys, katong dagko guys. Tara mo guys. Kamunggay na mo guys, pino guys. Kanang say tawag ani guys. Nang pagkaos kanding guys, batilis. Mo ni mo kamunggay guys. Tara. Joke lang guys. Tara mo kamunggay guys. Mura rag batilis guys, batilis. Guys. Wow. Wah. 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 Let's go guys. Para subak na ba? Subak. Ubod na, ubod. Tusok guys. Atak mga badi. Tak mga butchiken. Ang gano'n. Are. Dito din na. Ubod na ba? Kaya yung mga ano. Budnaw. Naon na guys. So guys, maniot ko dito niyo guys. Ito na guys. Guys, mga tusok guys. Tambay. Hello guys. Ang taba. Tara guys, ang secret weapon guys oh. Secret weapon. Secret weapon guys. Di natin nagbilaan ka rin. Nilaw kay banata, nagbayo. Mananaw na guys oh. Ha? Okay. Huwag awak dyan o. Ang pula. Mananaw na guys oh. Labay to guys. Matik. Jangan, ikaw kong pagkuhaan. Ha? Oh! Grabe, nagping-ping guys, ay! Nagping-ping! Ano mo gutara? Iyama! Ano mo gutara? Rene! Kaya. Ako yung buwang. Ano na guys oh. Laka guys ah. Sabi, magpangiyod ka guys! Yummy! Iwo. Laki. Suka oh, suka. Ano guys. Mura kanding guys. Hagob lang. Mura kanding ate. Lamig kayo! Bukog na tukday guys!